Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Karon no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa no. Shout out din yung tanan no nga nagsunod adin dramahan no. Salamat kayo mga ka-followers no, mga ka-listeners, thank you kayo no sa pagsunod no sa mga drama sa RMN. Thank you kayo mga ka-listeners no. Karon no, bitang maglangan ni ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Nahisulat sa hangin. You're the eternal song inside my heart. Ngit-ngit kayong palibot. Dili maklaro ang naong sa tao. Naunsa man ang kwilyo ni mo, ha, Helena? Nagisi man lagi na. Salbahis ang misod sa bayis mga katabang. Gusto unta ko niyang lugoson. O, unsa? Kinahanglan nga madagpan ang mga kawatan. Nabunalan ako sa sir. O, unsa? Sige, ipasusi sa kapulisan ang tanang klinika, Julia. Ha? O sa pa'y gipaabot mo, ma'am. Ipapangita ang kawatan kinudunggaman ni Slando. Oo. Sir, okay na ako na ako nang balikon sa ospital sa Lando? Oo, at di man na si Lando. Ako na'y bahala sa bayranan. Salamat, sir. Pero, ipadako ang mga kawatan. Sir, samdan sa o ang kawatan nga mulugos unta na ako. Sir Alejandro, anong naluspad ka, sir? Wa, nabala ka lang ko sa nahitabo karon. Ngano kang nakasuod man ang mga kawatan, sir? Duha pagit sila. Usa ang misaka dinhiyon niya. Usa ang miadto sa luyo. Mao ka na ang makapahibong. Maulig kay sir. Lakaw, at di man nauna si Lando. Salamat, sir. Tuan na ang mga pulis. Mangita na sila sa mga kawatan. Musta naman yan? Pataguha ang imong mga tao. Labi ng kinatong nabunalan og botilya ni Helena. Kagipangita na sila sa kapulisan. Lihok dayon. Bye. Ngano man eh. Palpak naman sad ang ilang lakaw. Lando? Um. Kumusta na ka? Okay na ko, matulpas doktor. Magpaalim ko sa kusamat. Maayong hinuon. Ayaw ka bala ka. Kay si Sir Alejandro ra ang muabaga ini pagka-hospital nimo. Kumusta man ka? Ambot ba? Pero murag familiar gid ako ang lalaki nga mulugos unta na ako. Unsa? May gisulti siya. Unsa man? Samtang iya kong gibunlot. Misulti siya nga nagtuo ba ko no kung makalingkawas ko niya. Misulti sa nimo anak? O, Lando. Ug ang iyang tingog. Familiar tayo ang iyang tingog. Uy, si Alejandro may nalawag ako. Hello. Franco! Alejandro, nawag ka man ako, ha? Gisa ka kami og mga kawatan. Gusto ko nga tabangan nimo ang mga pulis aron madakpan sila. Usa, kisa ka mo? Oo, nya. Usa ako, ha? May pipila ka butang sa dakong bahay. Pero ang makapahibong kay target sa usa ka kawatan si Helena. Usa? May samad sa o ang usa ka misaka. Mao kini ang unaha sa pagpangita. Oo. Sige. Ako na ipapangita, Alejandro. Sige, bye. Pagkapanuway kaya mo, nganong ako may gitawag ka ni Alejandro? Ay, wa bagay siya magduda na ko.
Dili pa ka makagawas, Lando. Mayo kahi. Misugot si Sir Alejandro nga ikaw ang muatiman ako. Siya man ang message ini. Mao ba? Di pa pagitan sa niya ang mga kawatan. Helena, kinsa man sa imong pagtuo ang misa ka sabay o butod ta mulugos nimo? Ang lalaki nga blonde ug buhok. Usa! Ang lalaki gud nga imo nakulatahan ang posible nga misod sa bayis mga katapang. Giyon sa man nimo sa pagsiguro. Niya ang pila ka lugas ang buhok nga ako nalabnot. Uy, imo mo din ang giputos og tisyo. Blanto ng buhok. Maon na ning ebidensya nga maog itong tawhan ang misa ka sabay. Salamat na lang nga dito kay kamatog. Pero mao sa daki. Ikaw na hinuon ang iyong nadungkapan. Okay lang. Ang importante nga, wala daw tanay tabo nimo. Dili mo sugot ang Ginoo nga modaog ang mga dautan, Lando. Pinangga kagit sa Ginoo. Helena, kung di man madakpan sa mga pulis kan tawana, ako ang mangitaw paaging madakpan na siya. Unsa? Hello. Hello, Julia. Sa Britanya. Ako na ang miatiman ni Alejandro. Kaya ang iyang maayong laking nurse, mao iyang gipaatiman ni Lando nga tuwa sa ospital. Unsa man ning pagkahitabuan nga si Lando naman hinuon ang ospital. Matod pa ni Mandi, kami nalang kinatuog sa sala o nagkamatas pagsodi. Mauni nga iyang gibunalan o nakuyapan. Pero sa diyang iyan akong tanglukuso si Lina. Nagkamat mo niya po o nga iyan ang kitungkap. Pagkaway hinungdan. Julia, nahibaw ka pa nga nawag man ako si Leandro. Unsa? Wala, o gisugo ko niya sa pagtabas ka pakisan. Unsa? Nayabag naman ni Bakula. Relax lang. Ako lagi pasibat si Mandi. Ako sa singinan nga magpaitop siyang buhok. Aron di siya daling mailan. Ikaw na'y bahala anak nila, ha? Lagi, relax lang dia. Pagitaw pagi nga, dili una magkatiman si Lina kay Alejandro. Oo, ako unay mo atiman sa akong bana. Lando, niya ang higal ng polis ni Sir Alejandro. May pangutanan siya ni mo bahin sa po. Mao ba? Sir, kamo ni pagsulti ni Lando, sir. Humanam ako ninyo ma-interview. Oh. Okay na ka? Di pa kayo, sir, pero layo na ko sa kamatayo. Nga nung pirmi man gyud makalikay si Helena sa disgrasya, oy. Ma? Kamusta naman mo niya? Unsa ka man? Tubog naman sad ka. Ako, aron makalikas pagtuta. Kinahanglan mag-ready ka. Ikaw na lang ang wa mapangutana sa mga pulis nga nag-imbestigar sa kawat nga nahitabo din sa ato. Pwede naman kud ko. Anak gyud ha, Shane. Nakaw, pag-ilis una dito. Ma. Kitaon na ang magpuli-puli sa pagbantay ni Papa Alejandro nimo, ha? In man di sila na. Tuwa sa ospital. Mao'y nagatiman ni Lando nga nadungkaban sa misaka din eh. Unsa? Si Lando na dong gabay? Oh, mauna. Ma, maduo ko niya sa ospital. Unya na. Ati manauna ang imong amahan. Kay manawag pa ko sa parlor. Kamusta niyo pa sulti sa polis? Ang bahin sa nahitabo mo kung gisulti nila. Ano sa mo kaon na ka? Nga na may pahiyoman ka. Nindo tapaon tanong kung asawa pa ta ka. Lando, naanas na taan na, ha? Sorry. Nangandoy lang.
Wa man tingali dautan sa mangandoy. Husto ka. Pero depende sa mong panganduyon lang to. Naibaho ko. Pero wa pa ko mawad o paglaom na kita gilunyas kawahian. Ang Ginoo rin nahibaw sa itong umaabot lang to. Ang Ginoo la. Sa pagkakaroon, higala lang una ta. Mupauli una ko. Magbuha akong imong ilisan. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Hoy! Nga nang giukay man na nimong mga butang ni Lando. Magkuha ko iyang ilisan sa ospital. Wa kay katungod nga mangukay ang iyang mga butang kay dili ka asawa. Nahibaw ko nga dili ko asawa. Apan suod ming higala si Lando. Og nurse ko nga nagatiman niya. Nurse ka sa akong amahan, day. Og dili ni Lando. Busa, ako'y maatiman niya sa ospital. Tawa niya, ako'y magdagsinina ni Lando sa ospital. Mas maayo tingali nga ikaw ang matiman sa imong amahan. Nga na di man ka masugod. Nga ako ang maatiman ni Lando. Usa man. Uyab na gid man, no? Hugaw ra kay kaguna-una, Shane. Dili ba na maayo? Gusto mo'y maayo, ha? Helena? Kanang gipuhat nimo nga mo trabaho ka sa dili nimo trabaho unon? Ang imong amahan ang nagsugo nako. Nga atimanon una si Lando sa ospital. Ako'y mo atiman niya. Ambi na ng iyang mga gamit. Noon sa man ka? Ayon ako na naglabnuta. Naon sa mong duha din, he? Ha? Ma! Maawa! Nagligoy-ligoy na pa na si Helena sa trabaho, ma. Para asa ng bag, Helena? Kang Lando ning gamit, Ma'am Julia. Akong dadon sa ospital. Oh, maayo noon. Sige, lakaw na. Ma! Ako'y mo pantay ni Lando sa ospital. Pagpuyo, Shane. Ma! Unsa? Namugo si Shane nga mo imotiman ako din eh. Mauna. Ambot na bayhan na, eh. Mura man nalumay ni mo. Oo nga rin na siyang kapalan eh. Pero, nakita pa ako nga tininuod ko niya gusto ni mo. Mura magaling na siya mataranta ko na aka. Uy, buot ng bihana. Bisan nun sa nalang ang masahod sa o. Hindi na angay tagdon. Unsa man ka? Nakakaon na ka? Wa palagi. Oh, magdungan na lang tagkaon. Ay na pagbangon. Labas pa ng imong samad. Hungitan na lang tika. Sige. Wa man kakakapuya. Anad ko yung trabaho, Alando. Nurse ko. Ayaw kalimot. Ma? Human ako ma-interview sa mga pulis. Oh, maayo noon. Okay na ko, ma. Busa, mula ka na ko, ha? Asa naman sa ka mula kaw, Shane? Sige ka maglaag-laag. Oo. Kapoy sa kay pundo ni Nisbay, uy. Mingaw. Sige. Pero ayaw nagpun-i ang akong problema. O sabi problema ni mo, ma? Katasod na ko sa kwarto sa imong amahan. Way laing ipangutana. Gawa sa mga tao misaka din kung nadakpan na ba. Kay gusto gid siya nga ipapreso kini. Ano gun kaayo? Nga wa gyud malugos si Helena sa misaka din Oo. Kung nalugusan pa siya, hilak. Ansa man? Nabasog ka? Oh, salamat sa paghungit. Kanindot unta kung doon na pati pictures nga gihungitan ko din mo da. Ansa man? Gusto gid ka nga sulgon ko sa imong asawa? Helena, doon kami nagbuwag ni Chuna. Wala siya katungod nga mga bubok pa. Pero, basin ba yung matandog iyang garbo? Ug mobalik siya nimo? Ha? Oh, Lando, naghinuktok manggot ka diha. Helena. Di na ko gusto nga magisigot patabahin sa kong asawa. Sorry. Naibaho ka. Matakigayong nga mahinomdom ko ni Chuna. Murag mulabad ang akong usap pagmahay. Pagmahay sa unsa? Pagmahay ko nga nung ako gyud siya gipakaslan sa ding misulti siya nga mapto siya. Ha? May mabdos gid imong asawa? Oh, pero uwa mahinayon. Nga naman. Nakuhaan siya. Ambot ko nga nung nakuhaan siya. Kalo isip sa inyong baby, no? Pero nagduda ko nga nagpakuha siya. Unsa? Ang ano nagduda man ka nga nagpakuhang imong asawa? Di siya gusto nga maguba ang iyang lawas.
Mao na ang ako nabantayan niya. Bisan og minyo na may pero murag gyapon siya og dagang nga magliok-liok. Basi ni mo lang na nasulti kay tuwa naman siya slayo. Tinuod ako gisulti Helena. Wa ni kapin uway kuwang. Nakasugat na magugog mga lalaking minyo. Nga daoton dayon ang asawa kung may laing babae ng ikaatubang. Dili ko pareha sa uban Helena. Ambot pa ha. Mura ko og uha sa kong kaugalingon sa dihang gikasal ko. Pero nagkamot ko nga matarong ang among kabinyoon. Apan wa gid ko swerte kay ang ako na asawa nakasugat man og laing lalaki. Lain-lain kitag sugilanon sa kinabuhi, Lando. Pero, dili ta mo hunong tuhod lang kay Pakyas tas mga panghitabo sa itong kinabuhi. Dili lang kita magpakawa sa paglaom, Lando. Gusto ka, paglaon na lang ang nahabilin sa kong kasing-kasing karon. Dili lang ta maghiskot og mga problema, uy. Makalabad lang na sa o. Sige. Unsa may atong hisgutan? Ikaw? Diin ka man gikan, Helena. Ug ganang miabot ka man din sa mong dapit. Ha? Hangtod karon, naglibog paghapon ko kung nganong miabot ka ning dapita. Ug di ka naganahang mubiha pa din. Natural nga dili pa ko makabiha din Tungod kay wa pa na ko makita ang mga paryente sa akong inahan. Nga niya ining dapita. Abi nimo, di gid ko makalimot sa una natong panagkita sa barko. Nagtuog gid ko nga moamba ka. Mao ba? Nagkila ka man gud nga aglantaw sa dagat. Mao nga nagpaduol ko nimo. Nangandan gud kong daan nga kung mukatkat ka sa Barandillas, gunitan tigid ka. Bala nagmasuko ka. Buotan gid ay ka no. Kay concern makas mga dili nimo kaila. Klaro mo gud kaayo sa imong naong nagkisakitan ka og maayo. Natural nga sakitan ko. Kaya akong inahan ang namatay. Gusto ka. Sakit kung mawad ang tag-inahan. Hello, nawag ba ka? Gusto talagang pahibawon kung hain karon si Helena. Haim siya karon. Tuwa siya sa ospital. Siya gyud ang gipaatiman ni Alejandro kang Lando nga nadungkapan. Uya? So may gusto rin mahitabo. Gusto na kong matiwason sa imong tao ang napalpak nilang lakaw. Sa? Nakahatag na kita nilang kwarta. Busa, dili mahimo nga dili nila mabuhat ang atong suko. Kinahanglang may kautang mahitabo kang Helena. Haim siya ospital. Oras na si mo sa katambal. Maayog ka nga nurse, Helena. Natural. Trabaho gud ning nako. O gusto ko nga tanan akong pasyente, mamaayo gid sila mga sakit. Mao nga ako ginaatiman ng oras sa pag-inom nimo og tambal. Nasina naman kundaan sa mahimo ni mong uyab, Helena. Oops, nanasad ka na ha. Lando, migo lang lagi una ta karon. Dili mahimo nga magkunahon na taglabaw pas pa nag-amigo. Okay. Hello, Lando. Luli, anong sabdik sa mukan? Ni Alando, gidagan ta kag lain-laing prutas. Kadagan ba ng mga prutas nga dani mo, Ma'am Shin? Ang, humang kumahibaw ko ng siganahan ni mong prutas. Mga nagpalit na lang kong kutob sa akong makita. Salamat na lang, anak, ma'am. Pero, dad anang uban sa bahay. Ikaw may akong gipalitan, ani, Court. Unya, imo na hinuon ng ipahatod sa pay. Maggawas na ako, Lando. May paliton ko sa gawas. Ay, may kinahibaw ka. Nga 3 is a crowd. Lando, magawas na ako. Hoy, lahos na nagpauli, ha? Kaya ako na yung bantay ni Lando din, he. Tanaon lang. Balik ako, Helena. Ikaw akong gustong mabantay na ako. Lando? Kinahanglan mo lampos na gyud sila si Franco sa pagpalayas anang Helena sa among kinabuhi. Makalagot ra bang pabayana? Kay musukol na ko. Buwiset. Nagsige malanig katuog si Alejandro karon nga ako'y nagbantay niya. Oh, maayo hinuon. Utro sa titawhana. Kanus aman siya mamatay. Ganahan na kay ko nga mamahimo aming gawas nun si Franco. Kikapoy na kong tanaw ining Alejandro nga inutil na. Wa na'y gamit. Kung biyuda na ko, makahimo na ko sa tanan akong buhaton ining dapita. Amo ning ibaligya ni Franco, ug manglayas mi. O yan lang ko mabalik sa room ni Lando. Kung wala ko na ni si Ma'am Shane. Kapoy kayong lalison bayhana. Niya naman sa di ko silang plaza.
Hain ka ang mga parente ni Mama Salas, no? Mayong pagbuminaw sa Lex Ganahan ko Pinoy. makailas ako mga apuan. Pero, basin sa kwarto ni Mama, may makitaan pa ko ditong butang o suwat ba nga magtudlo sa iyag yung address? Oh, basin niya sa yung diary. Gusto. Anak ko di sa plaza magbasa-basa sa diary ni Mama. Ako lang gining-ganiron para wa ko'y malaktawan. Hain mga si Mandy. Di naman mo tubag siyang phone. Kanihara mo si Parwag. Also, si Julia. Husto si Julia. Kinahanglang unahon na magpapas kay si Lina. Kay saksi ni sa among relasyon. Hello, boss. Saan mga? Nagpa-doktor ka na? Oo, boss. Pero ngol-ngol pa kayo ako, boss. Doon sana. Ha? Kinahanglang tiwason ninyo ang inyong misyon. Usa. Tuwa ka ron sa district hospital si Lina. Sundin niyo siya dito. Pero, boss, sakit pa kayo makunguho. Upat ka tayo ang nasa kunguho, boss. Tusa lagi na. Kwarta ka. Aha. Mandi, di ba ko ganahan og taong palpak ha? Pero naglipong-lipong pa man ko, boss. Doon sana. May kauban ka. Siyang patrabaho uban sa imong giya. Sige, boss. Kinahanglan makabati yung ko nindot ka resulta sa iyong trabaho, ha? Wa pag yun di ay mahadlok tong bayahan na, boss. Hapit ako na kung siya malugos eh. Ambot kung siya nasa utok at tumayan. Di siya lumad ka taga din. Pero di yun siya mubiya sa pagka-nurse ni Alejandro. Doon na yun ay laong nga rason, boss. Gusto ka? O ako ng trabaho ang pagtukian na. Ayong trabaho katiman na. Kidnapan niyo si Lina. Ha? Kidnapon? Oo, kidnapa. Sultihin lang ko siyang plano. Ano masuportahan ko kamo labi na sa sakyanan ng inyong gamiton. Ani ko din sa bench sa ilam sa kahoy. Maayo kay bugnaw din ugli kayo daghan og tawo. Unsa naman sa kaya akong madiscoverhan ining diary ni Mama Salas? Dear Diary, duha ka semana na nga wa usod sa akong kwarto si Sir Alejandro. Ingon sa naglikay siya na ako. Wa ko makasabot sa akong gibati. Sakit kaayo nga akong tugan. Maayo na lang nga naa si Julia nga miam-am na ako. Oh. Suod ko dahil sila si Mama Salas o si Ma'am Julia. Kain na Lando. Busog ko. Ano nabusog man ka? Ipakaon ako ni Helena. O sa pagkikipati ni mo ng Helena, ha? Yan ang suod man mo. Mahal ko siya. Unsa? Taan pagkidlagi ko? Kabit yun ni mo sa Helena? Dili na ko kabit si Helena. Kadi siya sayon ka magkababae. Pero gimahal na ko siya og akong respeto. Kinahanglan ibalhin na ni mong imong pagmahal niya diri na ko, Lando! Naunsa na masab ng utok ni mo, Ma'am Shin. Wa na masab na mamao. O siya, mamao? Ako lang gisulti ni mong akong gusto. Kinahanglan ibalhin ni mo diri na kung imong pagmahal ni Helena. Mahimo din ha. Pero dili man. Mahimo na, uy. Kung imo lang i-focus na kung imong huna-huna, Lando. Alik ni, tutukin akot ko. Tutok ba? Pati bakit ko og
No, nga dili man nimo maibkan. Tanawag akong lawas. May mo pa, Ma'am Shin. Pura na gyud kag kulukoy anang imuli ni Hukan. Nagsulti lang ko ni mas tinuod. Kay butak ka. Mas ganahan ka ng Helena nga mas kwapa man ko anak niya. Mas saksi ko. Unya, mas humot ko. Pero baho kag batasan. Mahimo ba dili ko na mo insultuhon? Kung di ka gustong ako insultuhon. Pagbaton og delikadesa, ma'am. Unsa mo ka, uy? Basta, dili ko mohunong sa pagpangitag paagi nga maako ka. Ingon na giday mo anang mga bagong tubo karon ka Bulgar. Da, di na nauso ng tagos pagbati ron, uy. Uso ng pabulkaray ron. Ma'am, kung unsa man ka ng butanga ang imong gigamit, unungan na. Kay adto gyud ka sa rehab po dita, anak. Hoy, dili ko adik, no? O dili ko praning. Misulti lang ko ni mas tinuod na kong gipati. Lakaw na, Ma'am Shin. Pauli na, ma'am. Matuog na ko. Dili ka tug. Bantayan ta ka. Di lagi ko ganahan nga imo kong bantayan. Basta, bantayan ta ka. Magkapad lang ko na mo din sa imong higdaanan, ha? Uy, ma'am. Ayaw tao nagbuhata. Mabughat masabtan mo, eh. Ma'am ko ni mo. Ayaw kalimot, ana. Kung unsa kong gusto, imong tumanon. Lain na yun mo utok, mamay. Kalori sa Mama Salas, uy. Nagtuod din siyang gibinuangan lang siya ni Sir Alejandro. Unsa makayunod ining sunod pa sa diary ni Mama. Dear Diary. Nagbunok ang uwan niya itong kapiuna. Diha na ako sa akong higdaanan. Sanihang may abi ang pultahan. Abi na ako si Sir Alejandro ang misod. Apan nakurat na lang ko. Kay si Ma'am Vilma ang nagparog sa pultahan o naghilak. Gido ako si Mama Salas sa unang asawa ni Sir Alejandro. Naghilak siya. Nabidoon na ako. Huwag nangutana. Kung tinuod pa nga may relasyon kami ni Sir Alejandro. Uwa ko mo ang buwan. Kinuo ko. Nagduda na din asawa ni Sir Alejandro nga uyab sila ni Mama Salas. Uy. Kalit magbiuwan. Mabalik ako sa ospital. Hello. Nakita na namo sini na, boss. Padung na sa ospital. Sige. Kamu na ipakitang pagi nga madagit yun siya. Yes, boss. Kung amo na si madagit, boss. Amo sa dadon sa bukid. Sabay nga abandonado na sa kululang. Pahala nag-asa yun siya dadon. Basta importante nga mahanaw si Lina sa amo kinabuhi. Yes, boss. Kung mahimo, patya na yun. Ug ilubong para di na siya makita pa. Nga nang may balik pa ka din, eh. Napadihang akong bag. Makalakaw ka na, Ma'am Shin. Siya man ka mo bantay ni mo. Di ko musugot nga siya mubantay na ako. Why, magput na ako kung ako'y mo pantay ni mo, Lando. Unsa man ang imo, ma'am? Palagot. Dini palakot ang ako, uy. Huwag niya akong gusto. Pagawasan na siya, Helena. Mabughat ko na niya. Ma'am Shane, gawas na lang. Dili ganahan na pasyente nga ikimoti man niya. Di ko. Why, magbuot na ako kung magpondo ko din, he. Makalagot talaga kag batasan, ma'am. Ay, pagbuot? Natural nga magbuot gyud ang pasyente kung kinsa iyang gusto nga mobantay niya. Unya, agawan man ko niya. Wa kasi yung bahay, ma'am, tingalig na limot ka. Nag-sick leave si Lando. Busa, dili ka mahimo magsamok-samok niya. Unya,
Asa may pahaton nimo kung dili ko makawas? Wa ko'y buhaton karon. Pero, inigkatog ni mo doon na. Ngano di ay? Asa may pahaton nimo, ha? Ipakuha ti ka sa taga-mental hospital. Kay wa na ka sa maayo nimong panghuna-huna. Nagtuogan na buang ko? Hapit na, ma'am. Tungod sa batasan nga imong gipakita, mura ka og naa na sa boundary sa pagka-bipolar. O baka, sa pagka-psycho. Kibaw ba ka, ma'am? Nga ang tao nga mamugo sa tao nga way gusto niya. Buang. Huwag nagtuogan na buang na ko? Saksi ko, Ma'am Shin. Mura na kang nabuang. Mayo tingali nga, magpahiling na ka og doktor sa utok. May mental issue na ka, Ma'am Sheen. Pa-doktor na. Kamo ang mga buang, kamo ang mga bipolar o dili ako. Prangka lang ko klasiya sa pagkatao. Prangka nga wa sa lugar, ma'am. Magmahay mo ini inyong pagbinastos na ko. Magmahay mo. Labi na ka, labi na ikaw, Helena. Kinahanglang mo layas ka sa amang kinabuhi. Kay dili ko musugot nga hangtod ang pagmahal sa akong amahan, imong ilugon gikan nako. Gamay ka na lang yun og kuwang. Mamatay ka na, Helena. Ngano sigurado makangahapit ako mamatay? Shane. Kuan? Kay mauni angay sa mga kontrabida nga sama nimo. Ako ang kontrabida? O gahay mo kung dapitan na himong kontrabida ni mo, Shane? Nilando! Sawa pa mo abot si Lina. Ta na kang nahibahang nga wa kay gusto nimo, Ma'am Shin. Ayaw kong i-apil ang imong kabuang, kay di ko duwaan. Tao ko. Bisan buhay lang ko ninyo. Kapag di ko nimo mahimong sayon-sayon na lang. Nangandoy giday ka nga mawa ko sa inyo? Natural. Misip-sip ka o maayos akong amahan. Ngano nakikompetensya man kanako nga ikaw man ang anak? Nurse lang ko sa imong amahan, Ma'am Shane. Dili ta pareha sa gibog aton sa kinabuhi sa imong amahan. Basta, kontrabida ka. Dili maganahan si mama nimo. Wala ko'y mahimo kung dili mo ganahan ako. Pero samtang kinahanglanon pa ni Sir Alejandro ang serbisyo nako, isip iyang nurse. Wa mo'y mahimos pagpalayas nako. Mulayas ka. Mawagtang ka sa among kinabuhi. Sige lang. May bawaan raw na nako. Kung may kalabutan ba mo uha sa nahitabong pagsaka sa duha kakawatan sa inyong bahay. Oh. Karon pa ko. Kitsa ka ang nag-abli sa gate. Mao nga nakasud ang duha ka mga daotang tao. Nahibaw ka ba, Ma'am Shi? Nganong ako may mapangutan, anak? Tungod kay ikaw lang ang wa sa bahay sa pagsaka sa duha ka kawatan. O sa may gusto ninyong palutawin, ana, ha? Nga ako ang nag-abli sa gate? Ikaw na magkatubagan na, Ma'am. Pero kung ako ang pangutanon, ikaw ang miabli sa gate, ugwa ni mo ilag. Mahimo nga wa na nimo tuyo, ah. Mahimo sab nga gituyo nimo nga mapabili ning abli. Ambot ninyo, oy! Gituyo ni mo nga wa ilag ang gate, Ma'am Shen, unsa? Ambot! Maldita yun. Kinahanglan nga mag-amping ka, Helena. Ha? Nga naman, Lando. Nagduda ko. Nga doon ay nagpaluyo sa duha ka tawo nga nakasaka. Hello, boss. Sir naman. Boss, nagdadabay ka ron sa gawas sa ospital. Nagatang mo gawas si Helena. Sige. Pantay yun ninyo, ha? Kinahanglang mo lampos na mo karoon sa inyong buhaton. Yes, boss. Di na yun na mo si Beato. Sige. Report dayon kung makuha iyo si Lina. Bye. Dili mahimong luag-luagan si Lina. Sumusukol ni Bayan. Pusa. Kinahanglang mapapa siya sa mapa. Oh, si Julia. Hello, Julia. Hello, Franco. Saan may balita? Relax lang. Unsay relax. Kinahanglang mawala ng babayana. Mao nagkaroon ang gitrabaho sa kumataw. Kay bawo ka. Kulbaan gyud kong maghunahunaan ng Helena.
Tungod kay suod na kaayo sila si Alejandro. Ug wa ko makauyon sa ilang kasuod. Relax. Ito girang nakutan. Ayaw gyud nagluag-luag yung babayhan, ha? Di lagi. Sige. Bye na. May pauli na si Shane gikan sa ospital. Bye. Shane? Mami! Naglagot ka ni Landog ni Helena. Unsa man imong gikalagutan nila? Makalagot kay sila sinultihan, ma. Nagduda sila nga, ako ang miabli sa gate. O gituyo na ko nga dili na ko ilak aron makasud ang mga kawatan. Unsa? Misantog na kana sa ilang huna-huna? Oo, ma. Og nagkatagaan sila. Ilom. Ayaw dak-an ang imong tingog. Sorry, naggoy. Gisapot lang kung naghuna-una nila. Gipalayas ko sa duha sa ospital. Hiras kay sila duma. Diligi siya masugot na ako mabantay niya. Ay napagduol atong Lando. Kay murag, ikay magdagbulabog inida. Pero, Yesto na! O ba hinoon ko? asa man ta? Lando, may oras pa men. Magkuha na ko ba akong ilisan sa bahay, ha? Mupauli ka. Mm. Hili na pag-amping, ha? Ngano na pala ka man ka? Gikulbaan lang ko nga naghuna-huna sa sinultihan ni Shin. Nagduda ka nga sila ang napaluyo sa kawat nga nahitabo sa bahay? Posible, di ba? Parehas dito ko na una. Mga kinahanglan nga mag-amping ka. Katingalig doon na niid mo karon. Ay niya? Kung mupauli ka, alay sa luyo sa ospital lagi. Ayaw sa tubangan. Ha? Ma, muan na ta sabay sa mga katabang? Siya. O sa may tumuhato niya? Tanawon ko ang mga butang ni Anang Helena. Unsa? Kinahanglang mailhan gyud nato kung kinsa kini si Helena. Og nga anong kalit lang siyang miabot dinhi sa bahay. Bitaw man, no? Si Lando ang mirecommend niya. Og dili siya taga-tinhi. Taga Cebu siya. Ang pangutana, kung nganong ni agyod sa ato manarbaho ka na si Helena, isip o sa ka-nurse. Husto ka, ma. Dali. O kayo na to ang background ni Ining Helena. Uy. Maayo kay wat nila manlak ang dakong pultahan. Sunod na ako. Abri ang usa ka kwarto, ma. Mauna na ang kwarto nga giokupar ni Helena. Nabungkag pa ang ubang mga butang. Wa pa siya makapanghipo siya mga butang, ma. Dali siya. O kayo na to ang iyang bag. O, ma. Sige. Salamat nga may nakasunod na ako. Dili mahimo nga makumpiyansa ako sa akong mga lakaw. Murag tinuod nga mong pagtuda ni Lando. Nga doon ay nagpaluyo sa pagsumok-samok sa lalaki nga blonde o buhok na ko. Doon na nakos na akong bahay. Mga sinina ramaning niya sa iyang bag. Wasa din yung pitaka, ma. Kinsa man gid ka kining babayhana. Ma, huwag ka makabantay ni Helena. Makabantay sa unsa siya. Kapila na ko makabantay niya, nga doon na siya perming basahon. Tuod, no? Murag libro ang pirmi niyang basahon. Mura man nagdili libro, ma. Unsa man ni sa imong tanaw? Mura og baga nga notebook. Mura og journal. Journal? Diary pa. Dunay diary si Helena. Naon sa man ko. Mura man ko kagikulbaan maayo. Unsa man kay puti pasabot ini. Sakit pa gid ako.
ako, Samantha. Gusto kong sundan si Helena sa bahay. Pangitaon na tong maong notebook, ma. Sige, sige. Pangitaon na to. Sige, o kaya diha. Lilia sa ilawom sa katre. Kung may bag pa ba siya nga gibutang diha. Sige, lilia sa ilawom. Wa man maoy. Usara iyang bag sa sinina. Abliha ang mga honos. Ang anong yung kay man yung akong bag? Oh, Helena! Na? O kayo sa ipa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad nahisulat sa hangin. O palihog ko no, subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.